Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Dili mo ubos sa 7 ang patay sa managlahing landslide sa Davao de Oro ug Davao Oriental dala sa kusog nga pag-ulan epekto sa shear line. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara lakip sa namatay ang magbanay nga dunay 4 ka miyembro sa pamilya sa Mati City, Davao Oriental. Samtang daghang bahin sa Mindanao ang gibaha ug naglandslide tungod sa way puwas nga pag-ulan. Gikaon na sa kusog nga bulog sa tubig sa sapa ning bahin sa karsada sa Purok 7, Kiokmay, Laak, Davao de Oro. Resulta sa way puwas nga ulan. Makita pa ang pagdahili sa yuta nga gibarugan sa putol nga karsada. Rason nga dili na makaagi ang mga sakyanan padulong sa barangay Aguinaldo gikan sa Kiokmay ug vice versa. Sa Mungkayo, Davao de Oro, patay ang 2 ka individual humad matabunan og yuta tungod sa landslide sa barangay Rizal. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Center, ginapangita pasab ang laing bata nga gituohang natabunan apan naundang matud pa ang operasyon tungod delikado pa ang lugar. Sa Mati City, Davao Oriental, patay ang usa ka magbanay human matabunan ang ilahang balay sa midahiling yuta sa Upper Salazar, Barangay Central kaganingang buntag. Gigamitan og bakho aron makuha ang baga nga yuta nga mitabon. Dayon gihinay-hinayan og kalot sa mga responders gamit ang pala. Hangtod sa nakuha ang patayng lawas sa amahan, buntis nga inahan ug 2 ka minor de edad nga anak nga pulos babae. Ang taas, sumabay yung bahay doon, nagpagkanan sila ng lupa. Unfortunately, ang kan doon sa excavation, patay na talaga sila. Sa New Bataan, Davao de Oro, nababaga na ang approach sa Batoto Bridge. Rason nga, wa una kinigipaagian tungod sa kadelikado niini. Sumala sa lokal nga panggamhanan, ang alternatibong ruta pwede moagi sa sentro sa Barangay Panag, padulong Barangay Katipunan, lahos sa Compostela. Ang kabalayan sa Barangay Doña Andrea, lungsod sa Asunsyon, sa Davao del Norte, gilunupan sab sa taas nga level sa tubig baha. Hinay-hinay nga binahili ang yuta sa Barangay Pangyan sa Trento, Agusan del Sur tungod sa nagsigi nga ulan. Kalayon gikan sa highway, nakakatong lugar abandon to siya na imo-on covered port sa barangay in the future. And then katulad kita na to nga mga kahoy, mga abandon to siya nga balay. Kung ang nag-evacuate ato katong dool nga katong balay nga hapit na maapdan og landslide kung di ma-evacuate namo. Walay casualties ato, ma'am. Nabala ka sila sangnit nagsigi para og dahili ang yuta. Ina-ina po siya sa katong area. So kung magsige-sige siguro yung ulan karon, posibilidad mo abot na to sa highway. Anaa sa 800 families ang anaa sa evacuation center, pero ang gikagulan nila hapit na mapuno. Rason nga ilahang giandam ang mga establishmento sa poblasyon aron himuong evacuation center. Sa Bislig, Surigao del Sur, kita ang paghaguros sa tubig sa inilang tourist attraction na Tinoyan Falls. Busa, temporaryong gisuspende ang operasyon sa lugar alang sa kaluwasan sa publiko. Samtang, as of 6 a.m. kaganiha, gilangoy na sa mga responders aron maluwas ang mga residente nga natrap sa ilahang balay tungod sa taas nga level sa tubig sa Barangay Tabon. Gisakay na sila sa mga rescue boats aron mahatod sa evacuation centers. Sa Maglikian, Rekina, Purok 7 sa mong barangay, giuna og rescue ang mga bata ug senior citizen sa taman hawak nga baha. Gisulod na sab sa tubig baha ang barangay Mone National High School. Milapaw ang Post 1 Tabon River ug midagayday sa karsada. Sumala sa lokal nga panggamhanan, di kini maagian tungod sa kakusog sa sulog sa tubig. Giabisuhan ang mga motorista nga dili una moagi dinhi. Sara, sumala sa PDRRMO nga tulo ang patay sa Mungkayo, Davao de Oro. Magbanay ni sila sa kamahan o giyahang 2 ka anak nga lalaki. Ang pinakabata 7 years old. Gani ang PDRMO karon na naka-standby na ilha mga gamit sa pagigalayon usab sa 25th Infantry Battalion sa 10th ID
no, ato ang kasundaluhan nag-andam na pod no para sa mga posibleng pagahimuon nga rescue operations. Ang lakat sa panahon karon dunay pagpanaligsik no dinhi sa Nabunturan, Davao de Oro. Sara. Okay, dagang salamat ug pag-amping mo diha, John D. Esteban.